Good morning mga higala no, na nasa ta sa atong lumanon. Nag-ingon diri ang pulong sa Dios diri sa John chapter 15 verse 1 up to 27. Nag-ingon siya diri. Ang title, Jesus ang tinuod nga punuan sa ubas. Jesus daw ang tinuod nga punuan sa ubas no. Nag-ingon siya. Nagpadayon si Jesus sa pagsulti. Ako ang tinuod nga punuan sa ubas, ug ang akong amahan mao ang tig-atiman. Ang akong mga sanga nga dili mamunga putlon niya, ug ang matag sanga nga mamunga pulungan niya, aron mamunga pagayod og daghan. So anino? Ang amahan mo yung tig-atiman. So ang mga sanga daw sa Dios, ang mga sanga daw sa Ginoo ni Jesucristo ug dili mamunga putlon. So sa ato pa gikinahanglan gyud ay ang pagbunga no, kay delikado putlon. So man kay kapuslanan, kuhaon ka na lang. So di ta mosugot na mga higala nga na ang Ginoo nag-warning anino putlon. So singkamot kita agig tabang sa Ginoo nga aduna tay bunga. O naa may mamunga sa mga sanga pulungan. So kaning pulungan ba gitaw siya nga ato bang mabasa diri sa pulong sa Ginoo nga adunay mga katawhan nga adunay mga pundok nga full na kayo sa Holy Spirit ba nya dayon mukalit ka scattered no, mukalit ka scattered ba kaya naman mukalit lang og kawagtang, mukalit lang og dili kanang o ipadala siya dito dapita ana no, kay aron mas scattered ang pulong sa Dios. Kung gato siya namunga ato sa diyang bunga namunga subunga nga malungtaron nagapadayon. Glory to God. Like example na ang akong bunga gihatag sa gipil sa Ginoo sa kuha. So nagapadayon gyapon ang mga bunga. Gitabo sa ingon ba nga nakadungog sila sa pulong sa Dios. Imong silang giatiman pero tungod lagi sa panginabuhian ng nanlakaw pero dito pa sila nagapadayon sa layong dapit. Ang uban nagapadayon usab sa pagsimba sa Ginoo na gitawag singon ba nga dito sa lain pod nga pundok pero Jesus Christ gihapon gitawag singon ba nga pulungan nga aron mamunga. So muna gitawag singon nga sama kang Mateo, kang Pedro padala dito nagkatag sila ba para mo spread out pa jud ang pulong sa Ginoo. So ana no, pulungan aron mamunga pagayod og daghan. Kamo na hinluan na pinagi sa pulong nga akong giingon kaninyo. Pabilin kamo kanako, magpabilin usab ako kaninyo. So magpabilin ta sa Ginoo kay ang Ginoo sa magpabilin kanato. Kay kun mabulag ta, ang Ginoo sa mulayo sad kanato. Ngano man magpabilin ta sa iya siya pod magpabilin kanato. Ana no. Kailangan alam magpabilin pang Ginoo niya ikaw na backslide na. So wala gyud na siya. So decision karon ang Ginoo magapabilin gyapon sa atong kinabuhi. Diin siya, kamo na hinluan na pinagi sa pulong nga akong giingon kanyo. Pabilin kamo kanako og magpabilin usab ako kaninyo. Ingon nga ang sanga dili makapamunga kun dili magpabilin sa punuan. So kinahanglan ang sanga kinahanglan nga magpabilin gid sa punuan mao si Jesus Christ. Ang atong punuan mao si Jesus Christ no, bisan asa pa kadapita ipadala, bisan asa pa kadapita na pahimutang kana kay gipadala ka dapita kana kay ingon ana ka mo padayon
karon asa man kadapitan na butang, gibutang ka sa Ginoo adto sa layo nga dapit, ana ka diya mamunga, ana ka diya mamuhat para sa Ginoo, no? Wala ka gipadala dito sa Ginoo nang sama gud kang kusi nga dili ba maayo ang pagpada, makaingon ta ba nga dili ba ito maayo ang panghitabo, pero niyo na all together works for good nga gitawag sig ingon ba nga na wala ba ito ingon nga ang pagpadala dito ni kuan ra to kun dili gihog ba ito siya sa atabay, gihawas, gibaligya, so ingon ana ba no nga story. So makarelate pud kay tana mga higala, gipadala kag una dinha kay nga naman parang makakabig kag kalag, ayaw jud pagpakahilom kay aron di kaputlon. So hinana no, so gitawag sa ingon nga unsa may kapuslanan kun napuno na kadiha unya wala nimo i-share, so dapat jud i-share. Mabta na bata pa na mga lagad sa Ginoo makaagi gyud og anang mga circumstansya ba, makaagi gyud og mga maingon ta murag dili maayo pero gi-allow na sa Ginoo para malig-on ta, napapatidluman pa nato atong pag-alagad sa Ginoo. Amen. So di kita mabulag sa Ginoo, nga gitawag sa ingon ba nga magpatabang gid ta sa Ginoo, no? Magpatabang lang gid ta sa Ginoo, magpatabang gid ta, no? Ang Ginoo gid ato ang source sa tanan. Ako mao ang punuan sa ubas ug kamo ang ako mga sanga. Ang tawo nga nagpabilin kanako ug ako diha kaniya maoy mamungag daghan. So magpabilin gyud ta diha sa Ginoo. Kay kun wala ako kaninyo wala gayud kamoy mahimo. Ang tawo nga mobulag kanako ibalibag sama sa mga sanga nga ibalibag ug unya malaya dayon tigumon ug ilabay ngadto sa kalayo aron masunog. So no ibalibag kun wala tay pulos, no? So salamat kay sa Ginoo nga kinahanglan mapuslanon kita, no? Mapuslanon gid kita sa Ginoo adto sa malipay ang Ginoo sa tong kinabuhi, no? Kung magpabilin kamo kanako og tipigan ninyo sa inyong mga kasing-kasing nga akong mga pulong, makapangayo kamo kanako bisan unsa nga inyong gusto ug madawat ninyo kini. Kung padayon kamo nga mamungag daghan daygon sa mga tawo ang akong amahan, ug pinagi niini masayran nga kamo akong mga sumusunod. Amen. Kung unsa ang may paghigugma sa amahan, kanako mausab ang akong paghigugma kaninyo. Pabilin kamo sa akong gugma, so kita mapabilin ta sa gugma sa Ginoo, no? Mapabilin ta sa gugma sa Ginoo. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, mapabilin ang akong paghigugma kaninyo sa mga ako nagagatuman sa mga sugo sa akong amahan. Busa nagpadayon usab ang iyang paghigugma kanako. Gisulti ko kini kaninyo aron malipay usab kamo sama kanako ug mahimong hingpit. Gayud ang inyong kalipay mao kini ang akong sugo kaninyo paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. So anita, kini ba ang paghigugma? Lahi ang paghigugma sa amahan, lahi ang paghigugma sa anak, lahi ang paghigugma sa asawa, lahi ang paghigugma sa bana, lahi ang paghigugma sa anak, sa apo, lahi ang paghigugma sa umagad kanang ingon ana, no? Gitawag sig ingon ba sa itong mga kinabuhi nga lahi-lahi siya. Paghigugma sa igsuon, paghigugma sa parente, pero ingon ang pulong sa Ginoo. Kung adunay tawo nga paghigugma ay kamo sa akong paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo, sama daw. So atong tunan, atong pamalandungan ug ato kining praktison sa paghigugma sa Dios. Kay nga naman kung ang paghigugma sa Ginoo dili lagi ka, kung ang tao tinuod siya nahigugma sa isig ka tao, dili siya moluib, dili siya mapatay, dili siya mamunog, pero kita mo disiplina tas tong mga anak paghigugma gyapon na sama ang Ginoo, nahigugma ka nato mo nang mo kibag tao latuson ta si Ginoo. So ingana, no? So
tun-an nato ang paghigugma sa Dios. Sama daw yung ang atong paghigugma nga to sa Ginoo. Kaya ang paghigugma sa Ginoo nga ka nato. Mo daw na ato ang tun-an. Kung adunay tawo nga magpakamatay alang sa iyang mga higala, kana nga paghigugma dili na gayud malaban. Mga higala ko kamo, kung tumanon ninyo ang akong mga sugo, dili ko kamo tawgon nga mga sulugon kay ang sulugon wala masayod kung unsa ang ibuhat sa iyang agalon. Tagon ko kamo karon nga akong mga higala kay kung unsa ang akong nadungog gikan sa akong amahan mausab ang akong gisulti kaninyo. Dili kamo ang nagpili kanako kun dili ako ang nagpili kaninyo. Gipili ko kamo aron manglakaw ug mamunga sa mga bunga nga mulungtad aron nga bisan unsa ang inyong pangayoon sa amahan pinagi sa akong ngalan ihatag niya kaninyo. Busa ka mao kini ang akong sugo kaninyo paghigugmaay kamo. So kani ba ang paghigugmaay? Lisod-lisod ba gid niya? Tun-an gid ni siya. Tun-an gid ni siya. Lahi ang paghigugmas anak, lahi po ng atong bati paghigugmas bana, lahi po ng paghigugmas ng isuon, lahi po paghigugmas ginikanan, lahi po paghigugmas ng mga parente. Sa ato ng mga pagbati ha, pero ang ingon si Ginoo, sama daw ang atong ugma, sama daw sa iya ang paghigugma nga rika nato. Wala na makalabaw ni anak. Atong tunan, atong i-apply. Kaya na, gitawag sig ingon nga, kung tinuod lagi ka na higugma, dili ka kapatay, dili ka magluyib, dili ka masipamakak. Kung tinuod ka na higugma, so sama, kung masikag ingon ana, sama nga imong gilimbungan, imong kugalingon. No? So, glory to God. So, atong tunan, ang paghigugma sa Ginoo, nga rin nato, mao po daw na atong gugma, ihatag na to nga to sa tanan. So, glory to God na ato ni ma-practice paghigugma atong pamalandungan unsa jud kadako ang gugma sa Dios nga rika nato. Ma-apply mo ng humble, pasensya, self-control ning ana no. So ato yun siya nga practiceon, i-apply sa atong kinabuhi. Apply. Ang gugma sa Dios nga rika nato mahimo pud nga atong gugma pud mahisama sa Dios ngadto sa katawan. Atong gugma ngadto pud sa katawan sama daw paghigugma sa Ginoo nga rin nato. So God bless.